Pag kanina natong tanan guys, my brothers and sisters, karon na po i-share nga mga pulong na pod. So as we continue this journey to spread the gospel, pakita nato nga sinud-anay ang atong pagpangalagad sa Ginoo in spirit and in truth. Ang pulong atong pagabasahon karon mga kaigsuonan mao ang Roma Kapitulo 1 versikulo 2. Hukom sa Dios. Busa bisag kinsa ka pa, wala ka gayoy katarungan nga maghukom sa uban, kay kung maghukom ka sa uban apan nagbuhat ka usab sa ilang gibuhat, gihukman mo ang imong kaugalingon. Para karon ang atong mga pulong nga atong gibasa, ato lang ng pagdala-dalaon sa atong kasing-kasing ug hunahuna nga maisa ikinabuhi pud nato ang mga pulong na atong nabasa karong adlaw ug mayong adlaw kaninyong tanan. May God bless you all. Please share, like and subscribe to my channel para sa sunod pa nga mga pulong ato pagabasahon taga adlaw.